Jason kuya. 63 anyos na ko karon. Og lumulupyo dinhi sa may Cagayan de Oro City. Abi ni mo kuya Rick, usan ako ka biyudo karon. Gubikan kay bitaliwan man lagi sa laing kalibutan ng akong asawa, ga si Gloria. Kuya, sugdon ko kini ako kasinatian. Ni adtong high school pa mi sa akong asawa, ga si Gloria. Ay, isang saon gid ng assignment pa. Lisod gid kaayo. Ay, saon ko man gid ni uy. Ay, P6 pa gid. Ay, bis kay pinaka. Ay, si mom uy, kalisod gid ani nga problem solving. Naunsa ka diha? Bay? Gloria? Bay. Bay, uy, maayo kini ka. Tabangir ko ning assignment mo, bay. Pastilan. Bay, agutan ahon, bi. Iga di onda ni. Jadi siya, ito na ba'y baga formula ko di siya, mga dapat sundon. So, igani. So, unsa man, nakuha na di mo. Ay, ambot, uy, murag, di pagid kaayo ko. Murag, 50% pagyud. Ay, kabaligid ba yan ka? Basta ingani na gani, mga subject. Ay, kalisod ini, uy. Ansiri na lang natanan, bay. Pastilan ni mo, uy. Dili po pwede ka ako ning ansiran, dapat tudloan ka. Kaya kung ako mo answer, wa kay makatunan. Ay, Stilan, sila aray ba yata, nga dapat mo graduar ta, nga doon na gitay makatunan. ay, one time lang, bay. Karon lang gid ba? Ay, sus. Ay na. Points ba yan na? Ako raan na, mistake na, bi. Og di palang ikaw, di palang kalakas sa ako, bay. Ambot na lang. Laing palang babae, siguro. Di na ko tabangan, pero ikaw man, abi. Sige, ako na lang. Ako na lang mo answer, ani. Kana ba? Kurog na ako. Tisli lang. Agi, ani, ay. Maniya, lipay ka. Ay, basta ba ha? Sure good ko ba? Matingagid ani si ma'am. Basta. Dapat po, makat-on gig ka. Unya, human sa klase. Tuluan ta ka, bahin ani. Ha? Kaya syempre, ahead ba ko sa imo, so siguro, tuluan ta po ka. No? Salamat kid kaayo bay. Igo ni Adto, aga dahil tabo, Kuya Rick. Abi ni mo, Kuya, makaingon ko sa kugagalingon. Gaang pakigrelasyon, dili makaapekto sa pag-eskwela. Kung buhaton lang sa insakto ga mga pamaagi. Bay, Bay. ninduta po sa itong tawagan. Uy, bay, magit. Bitaw ay, ikaw ba'y nagpauso, anak? Ito ba, Gloria? Nako'y sulti ni mo. Oh, unsa man tuod na, bay? Ay, si Papa. Gusto ka, i-transfer ko dito sa Manila. Dito ko papuyon sa kong uyuan. Ha? Dito ko na ko magpadayon sa kong pag-eskwela-skuliyo. Mao ba? Unya, ang ako, niara ko din eh. Lisod po nag-uban ta ka. Di ka kapadayon sa pagtunga. O, tayo mahimo, bay. Dili na lagod ka. Oh, sige, bay. Kay ako, dire man pukus kagayan may eskwela. Okay raman na, bay. Basta kay perminti lang ato ang communication, ha? Ay, musulat ko permini mo. Og dili kada semana kada bulan. Musulat ko di mo. Basta, hinumdumi ka nun ay gagihigog mati ka. Ha? O di ko gusto nga mag-away ta tugod lang sa kinig long distance relationship. Basta bay, ha? Promise ni mo na ako. Nga ako lang gid, ha? Kay ako, di na jud ko mulingi sa uman. Ang akong kasing-kasing bay, nakapokus ra gid ha nimo. Ay kabala ka. Kay ikaw ra gyud ang sud sa kong kasing-kasing ug di na nako pasudlan paglain. Ikaw ra ang babae nga buot na akong makauban sa tibok na akong kinabuhi. Basta bay, ha? Promise gid nimo bay. Promise, ikaw ra ang babae sa akong kinabuhi.
Kuya Rick, neto baga panahon na subo mang palandungon. Gamalayo ko sa kong hinigugmang si Gloria. Pero wa ko'y mahimo, gubikan kay mao may gusto sa kong mga ginikanan. Kuya Rick, sa pagligid pa sa mga adlaw og mga katuigan, nagmalampuson ko og nakatapos gid ko sa akong kurso. Civil engineering gagakog nahubad, Kuya Rick. Og sa akong paggraduar, bingon dayo nag akong amahan. Gamas maayo ko no nga dito ko sa laing nasud mo trabaho. Kuya Rick, isip usa ka anak. Isip buutan nga pagkaanak. Mituman ko sa akong amahan sa kondisyon. Gumapauli una nga tos Cagayan kay lagi makikita una ko kanto ni Gloria. Og tuod man kuya nakapauli gid ko. Og sa akong pagpauli, may diretso dahin ko ngadto ila Gloria. Og igod ini kuya, agdahitabo. Oh. Ah. Uy, Gloria, bay. Bay, ikaw gidi ay ni. ako ano man, di ka na halos makaila? Gwapo na kay ko no? Bay, uy. Hala, bay. Nalahi na gidi mong pamustura, bay. Og labaw sa tanan, bay. Ni gwapo, kit kay kag samot. Ay, ni mo. Ulug-ulugan lagi ko di mo permi bay ba? Ikaw, kumusta naman ka? Ay, ni Ana, bay, uy. Sumaha sa imong kita na ako, bay. Nagwapa ko, bay, og namaot. Pagsultig ang Ay, tinuod, syempre. bay, ay. Para na ako, ikaw gyapon ang pinakagwapa sa tibok kalibutan. Ay, O syempre, third year college na kakaroon, di ba? basta, bay, mutuo ko kung ikaw pasulti na ako. Kinakasayod mong bit ko. Nga pabor na ako ang tanan. O lagi, pero agi mo pag-eskwela, kumusta? Ay, kaluyan sa Ginoo, bay. Third year na ko karon. Mo lagi na, Pero, syempre nakasayod ka naman siguro nga graduado na ko. Engineer na kinigibog hinigugma. Bitaw, bay, uy. Tingali bay ha. Kung sa imong pagka-engineer, malimtan ako nimo. Dili na may tabo eh. Basta, pagtarong lagi yung eskwela diri. Kaya labi na sa akong isulti ni Moron. Subo magpalandungon, pero patay lang mahimo at dawaton eh. Nga naman di ay bay. Ikaw ay niyak sinabay ako kabalaka. Masibot pasabot nga dawaton. Dili unta ko musugot, pero namugos man si Papa. Dito ko mo trabaho sa laing nasud. Ha? Ang buti may pasabot na. Mabuya ka din sa nasod sa Pilipinas. Uy, Apan, wa ko mahimo ba eh. Mo'y gusto lagi ni Papa. Kay lagi ko no, gamay ang sweldo diri. Sayo na may akas akong amahan. Nga engineer tuon, pero tanawa ron. Wagi asinso. bay, layo na kayo na dito. Masugot ka di ay nga. Mapalayo na ako. Naunsa man ka, oy. Siyempre, dili ko masugot. Pero, ako pong lahuna-hunaan nga, kini akong atong paghimuon, kini akong himuon nga pagpalayo. Para po sa atong ayuhan. E sakto man po akong amahan ba? Kung ikumpara ang sweldo dito sa laing nasod ug dinis Pilipinas, layo magikaayo ang diferensya. O daga, ako gidawat nagigo ni Papa. Oh, sa bagay, San. Mas dako magkatungod ang imong ginikanan kay kanako. Ayaw na guna-una, abay. Aw, sige, bay. Tungod og anang sa imong kaugmaon. Masugot ko. Salamat, bay. Pero dili ko musugot, ha? Nga dili ka magtarong sa imong pagtunga diri. Tumanag yun agato mga pangandoy, agato mga saan, gamuhuman gyud ta. Ako nakahuman ako, ug ikaw na lang. Salamat kaayo na, bay. Og salamat sa ba. Kay naa ka na ako. Kanunay nga napahinumdum, anak.
Promise na ko ning bay. Ako gid ning humanon ug ako gid ning tapuson. Mauro man siguro lang humanon og tapuson ba? Basta, alam na ako lahi na. Kay ang tapuson, tapos yun og ang humanon, pwede ragdili. Bitaw, Sige, padayon na po ko. na sila mama ni papa niya. oo, naadi sa sunod. Mas maayo kay nagdakog baga pasalubong. Mas maayo nagmagkaistoryahay pod binila. Sige, oy. Dahil na dire, welcome kaayo ka. Sige bay, salamat kayo. Tigo ni adto aga nahitabo Kuya Rick. Gadiin. Askag bibuhan niya nabo niya baga panahon. Uban sa ginikanan sa akong hinigugbag si Gloria. Ganit dito na ko natuhog sa ilang panimahay. O diya pagkaugma na ko, ni dayon, pauli nga to sa abog bahay. Kuya, nagtrabaho ko sa Saudi. Suhod sa pila ka tuig, Kuya Rick. O gabi ni mo, Kuya, tinuod ba nagisulti sa akong amahan? Kay dako magadag akong kitaon matagbulan. Gani do na ba nga panahon nga akong mapadalaan ang akong hinigugmang si Gloria. Bisan tuod og wa siya nagayo pero ako padalaan. Sabay sa akong sulat Kuya ga ipadausab kadto niya. Hangtod Kuya Rick, nagligid pa ang mga katuigan. Dahibo naan ako sa sakto ga pagidaron. Jadi ini ato mga panahon na anaan ako sa 35 anyos. Pero naputol agamong pagsinulatay ni Gloria. Gumikan lagi kay usahay mabisita. Di gyud malikayan nga malimot. Pero doon na po'y mga panahon. Labi nagmingaw kaayo aga lugar nga akong atuan. Akong mahinumduman si Gloria. Pero nakaingon ko sa kong kagalingon. Gabasin unyag binyo na. Aga ko ginigugbag si Gloria. Kuya Rick, milungtad pa ang mga tuig. Niagig ko kami niyon. Daminyo ko sa usa ka babae, nagikaingon ko bag. Tarong. Nagikaingon ko baga sama sa kinaiya ni Gloria, pero sayop Kuya Rick. Gubikan kay, labihan kang ilad sa kinaiya. O gawa agad mulungtad ang among panagtipon, nagkabulag rami. Kuya, milabay pa aga bagatuig na usab. Nga diini at baga panahon na. Ana-anak ko sa 55 anyos. Ug ni adtong tungura, nakahuna-una ko gasiguro. Bubisita ko sa Cagayan de Oro. Lagi, pila na bad katuig lagi ang milabay. Gawa nagi ko kaluaw. Sa yuta na ako gadatawan. Kuya, samtang na ako sa palengke sa Cagayan de Oro City. Dahibong ko, kay familiar gid kaayo na ako ang tigog sa usa ka babae. O gigon ini Kuya Rick, ag dahitabo. Ay. Dong, papalit ako ini, be. Ang kining gatas o asukar. Tag isa-isa lang, anak. O apili po itong buwad, ginamon. O ganang pungkuan. Kinang corn beef, isa. Pagdalik na, kinagdalik ko. Gloria? Ikaw ni, Gloria? Jason? Ikaw lagi di, taan ko pa. Wa pa gid ako balimti ang imong tingog. Jason? Ikaw ba ay ni? Kumusta na? Ha? Okay naman ko, ikaw. Nakaulit ka na di ay? Nakauli ko. Nabaguhan gari ko
Tunanaon ko pa, Jason. O sige, Sige. muadto na ko. Ihatod na ka. Ihatod na ka, Gloria. Okay na ba ka mo? Na ako sa kinan. Ihatod di ka sa inyo. Ikaw, Sige. Tana. Kuya Rick, neto mga panahon ha. Grabe ang kalipay nga akong gibati. Bisan og ingon ni Anto, nagduha-duha si Gloria. Sa pagdawat kanako pag-usap. Pero nagtuo ko. Gaduna pa ko'y dakong paglaom. Gumikan kay single pa man lagi si Gloria. Mauto ko ya gahalos kada gabi ko. Gadaga pamisita sa akong hinigugma. Og nagkasinabot giming Gloria kuya. Og iyang gusulti gadi nako ang tanan. Nuha gid ko na siya nagminyo. Kay lagi nagpaabot siya nako. Butang kuya Rick. Ga akong napamatud-an. Nga tinud-an ay gyud ang pagbati ni Gloria ganin ako. Ako ang kunon kuya gasayop nako ang tanan. Gumikan kay wa man lang ko miduaw ngadto ni Gloria. Di ato mga panahon. Ganaa ko sa Manila. Pila ra may istorya kuya kay nagkasinabtanay lagi mi. So nagpakasal mi. 56 anyos ko dihang gikasal. Og si Gloria ana-ana sa 47 anyos. Pero usa ka adlaw di ana kuya. Samtang naami sa Abu Panimay. Igon hini. Agha nahitabo. Bay. Bay, tanira ko diri, bay. Sakit kaya ako ang dugan, ay. Oh, bay, Gloria. Huwag ko kasabot, uy. Hot kaya akong dugan. Ngano mo Bay. kami? Huwag ko kasabot ini, bay. Ay, sige, sige. Dahil mga naog tato tag doktor. Sige Ato ta sa hospital. Sige na, bay. Pasigod Pagdali, yan, ha? bay. Sige, sige, sige. Tanaw. Abi ni mo kuya, ang kalipay nga mo gibati ni Gloria. Nahulipan sa grabe nga kasubanan. Gumikan kay abog nasayran. Base sa gisultis, doktor. Kaya doon ay breast cancer. Ang akong asawa si Gloria. Kuya, ito mga panahon ha. Nakilahutay si Gloria. Pero pag abot sa 2 ka tuig, Kuya Rick, hinay-hinay ka nagluya ang akong asawa. Luya, kuya. Kabatod pa niya. Mura bagsahin na sa kinibang. Giingon nilag. Katapusan na gayon. Mato ka samtang nagka-istorya hay big Gloria, kuya. Igo di ini. Ang nahitabo. Gloria. Bay. Kung ako lang, bay. Naunsa man ka. Luya kayo. Bay, alam na ako. Mura siguro, bay. Dili na siguro ko magtukay. Bye. Ayaw pag huna-huna, anak. Mag-uban pa taog taas ka panahon. Alang na ako, bay. Salamat ko kay bisan unsa pa kadugay sa panahon. Ibalik ka na ako. O kitang-kiti ay. O salamat kayo niya ng tanan, bay. Bye, Gloria. Ayaw pagsulti ni Ana. Dili ko musugot nga mawa ka na ako. Dili ko musugot, mag-uban pa ta. Ayaw kong biyaya. Di ko na pagi mo paglaom. Please. Ayaw kong biyaya, kaya dili na ko kaya. Bay. Anak na ko, bay. Sakto na. Naghatag ka na ako. Bay, alang na ako. Swerte ka, ayaw ko nga. Bisan, ingon-ini na kita ka nagtipon. Pero alang na ako, bay.
Ako ang babae nga. Swerte kaayo din eh. Tungod kay gitagaan kong ba ng abutan sa munin mo. Bahay, please. Dili ko gusto makadungog ni Ana nga mura pag manamilit ka na. May pag dito na lang ka sa ospital, dito lang sa magpuyo. Dili Dito lang, bay. i-admit ka. Gusto ko nga ni anak ko din sa tong kaugaling. Bahay, please. Oh, gusto na ako nga makita ka na ako ug masudong ug mahikap. Bisan pa man og ingini ko. Ikalipay na akong tanan bay nga niya ka sa akong kiliran. Ay, tama na. Ay napagsiging istorya. Ay napagsiging istorya kay kurang kumuto nagako kasing-kasing. Basta, hinumdumi ka nun na walay laing babae alang na ako kundi ikaw lamang. I love you so much, bay. Salamat kaayo kay niabot ka sa akong kinabuhi. Dili man ko gusto unta nga mabihan nimo pero wala tay mahimo bay. Dawato na lang ang kamatuoran. Bay, ayaw lagi pagsulti ni Ana. Ilom na. Ilom na. Sandig lang. Sandig lang din sa agugdugan. I love you, bay. I love you. I love you, bay. Pila na maistorya, Kuya Rick. Samtang na may katog ko. Ukbo dito sa kama ni Gloria. Dito sud sa lawak. Sa balay tambalanan, da ako gidala niya. Nahibong ko, gubikan kay Duda may bikuhit na ako. Bay. Bay, pagmata, bay. Bay, Gloria, maayo kay nakamata ka. Kumusta naman ang ibang paminaw? Bay. Bay. Oh, saman, Sakit doon na ba kay gusto? Sakit ka. Ayoko. Akong dukan, bay. Ay, ako tawagon ang doktor. Kaya na, bay. Unsa good? Pahawin ako sa inyong kamot, bay. Gloria. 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 Dok! Dok, ang akong asawa. Dok! Nurse! Gloria, ayaw kong biyay. Gloria! Gloria! Gloria, ayaw kong biyay. Kanuman ka nahitabo ba din ako? Kung kano sa aga nagkauban na ta, aya ka pa mawaan ako, Gloria. Yato baga panahon na, kuya. Dito rin taman. Ang akong asawang si Gloria. Gikuha siya sa itong lamang makagagawan. O ganito gumikan lagi sa iyang sakit nga breast cancer. Amin mo, Kuya Rick, nagmahay ko. Ibasol na ako ang akong kaugalingon. Gano'n nga nahitabo ka to sa akong asawa. Kaya siguro, nituman pa lang ko sa abong magasaan. Kung may pauli pa lang ko sa Cagayan, niatugtua ko sa Manila. Kung naghukom na yun nga magpakasal niya, siguro dili ka tumahitabo. Siguro, dili siya mataptan sa maog cancer, kuya. Kaya naaman ko sa iya kiliran ka doon. Kuya, salamat sa pagbasa sa kong sulat kaagi. Inaot nga kini nakahatag o pagtulonan nga ito sa uman. Ilabi na sa magasuking tigpaminaw o tigtanaw ni inig inyong programa. Ibong magtatampo, Jason.